Oh, nana po yung mga palautang. Asa naman to ingon nimo nga utang? Utang ami be. Ingon biya ka sa kuha nga, ugma ha? Ako pod, ingon pod ka ugma. Unya karon kay buntag naman pod. Ugma na po mo mga utang. Ay ugma kaya. Oh! Ay, nasa-stress jud ko ani mga customer nga mga sibalik-balik, ginagpay ray paliton. Malabot. Kay mag-TikTok ko ani. Pacha. Ayo! Ayo! Uy, kasamok, uy! Unsa man? Kay strict sa taban ni mo. Utang ako bi. Hoy, for your information, di ka kabasa? Asa man? Asa man akong basahon? Uy, nasa mga tubangan, o, dako kayo, walay utang ka nun, ugma na. Pirmi naman lang mo ugma, dam. Kadalo man na ni mo. Kung gusto kang mangutang, ugma na. Sige na, godam. Bisag toothpaste ng toothbrush. Fights na. Ay, oh my God! Usa may toothbrushan ni mo, oy, kada mong lagos. Ambot na mo diya, mapimuli ka dito, ugma na pangutang. Lakaw dito, che! Che, pod! Bantay ka ugma. Balik ugma. Che, storbo, wala utang. Ayo! Usa naman ba? Suga pa ni Moy. Ano lang paninda? Ug mag-isog-isog ra. Usa na po yung mga to? Kanang yours, mangutang lang ko ba? Unsa? Mangutang na po ka? Kanina nga customer na ko, nangutang na karon ikaw, mangutang na po ka, pagkabagaan, silip na akong, oy! Ay na lang siguro panindayot, ug di ka pa utang. Magpautang man ko, pero dili karon ugma na, pagbasa-basa baon, sige. Ug karon na lang day yours. Oy, dili pwede, kay girigla ko, makadimalas, kung magutang-utang karon, ugma na. Dugon pa day ka yours? Malamang ka, wala man ba ko magpinupos? Sa gas na good yours? Paano po ni mo ng gas, be? Idaop sa matindahan kay ulit ka. Che! Che! Labaw pa kang che! Gusto ko malagay pa utangon. Pag-stress mga customer. Kalagot, magawa ko maninda. Ayo! Usa naman pod! Hello, Pugi. Kanang dam, Usa ato, Pugi. ikaw. Anong magagawa? Laging natutulala. Joke ra bitaw. Ay, abi na kong tinuod. Unsa day mo ha? Ay, bitaw dam. Mura ko kagrebis ko. Ay, nga naman. Lami manggod kayo akong feelings di mo. Anong magagawa? Lumalapit ka. Sige o, di ara o. Ayaw di ko kinati baka mahinis ko. Nanadyo ko yung rebis ko. Dam, Sa naman pod. mura ko kag safeguard. Nga naman. 99% akong paghigog mo sa inyo ha. Unya, safety pa jud ko. Ay, galagot sige mo. Ay, makilig mo punta. Sige, dara o. Yes! Busog ko. Yan, kaligo na jud ko. Dam, nalang ko yung hangyo ni mo ba? Unsa ba mo hangin sa papugi? Ganahan lagi ko. Nang, pwede lista lang. Unsa? Wa ka kabasaan na? Agay! Jaming-jaming pa blang ko nimo, mangutang na banday ka. Abi-abi. Taha po ni Moy. Namaligya pa man lang ka. Istrikta jud ko basta utang ng isgutan. Tara, bantay bitaw ugma ha. Wala ha. A few moments later. Ayo! Oh, nana po yung mga palautang. Asa naman to ingon ni mga utang? Utang ami be. Ingon biya ka sa kuha nga, ugma ha? Ako pod, ingon pod ka ugma. Kung kanino, yung ganit ko nung ugma na. Unya karon basahin na ninyo. Oh shit, not good. Unya karon kay buntag naman pod. Ugma na po mo mga utang. Ay ugma kaya. Oh! Utang ha?